Mga lugar sa National Capital Region ug Luzon giabisuhan nga posibleng makasinati og flash floods ug landslides nunot sa grabeng pag-ulan nga dala ni bagyong Falcon. Lakip sa mga apektuhan mao ang Metro Manila, Ilocos, Cordillera, Central Luzon, Calabarzon ug Mimaropa regions. Matud sa Weather Bureau nga ang bagyo dili mo landfall sa Pilipinas apan padayon kining nakaapekto sa southwest monsoon o habagat nga mao'y nagdalag sunod-sunod nga pag-uwan sa Luzon ug Western Visayas. Kaganinang alas 10 sa buntag, si Falcon nasigpatan sa 795 kilometers east-northeast sa Itbayat, Batanes. Doon na kini hangin gikusgong 160 kilometers per hour duol sa sentro. Ang bagyo gikatakdang mogawas sa Philippine Area of Responsibility ugma Biyernes sa buntag.